Super Migo ba is in the house again and maayong kaadlaw ninyong tanan kay ako mag-permi gini kadlawon kay mamaya to ang trabaho ba nga kaadlawon ma 9 to 12 na pa ko yung mga gikuri-kuri anak diri sa amo ang sa gitrabaho na ko din pagka 1 to 5 na ibagting na wala ko gibuhat ana Super Fam is I just want to share you, nakakita lang ko sa video, sa usa ka video nga mo ni ang ingon nga natoy nag-ingon diya niya nga dalo daw siya. So gipost niya mo video kay ginganlan man siya dalo, gi-comment man dito nga dalo daw siya. So for me lang Super Fam no, dili man ta makaingon nga dalo ang usa ka tawo kung na siya daghang kwarta or else ta ko siya sweldo. Wa man puta kabalo sa iyahang kuan estado sa iyang kinabuhi or else breadwinner na siya sa ilaha or else kana siya daghan na siyang ginapa kuanan nang gipadulngan sa iyang kwarta ba. So kung kauban nimo siya nya dako siya sweldo di siya libre di na ni may ka-force no kay kung nang order ka nga imong kanon daghan nya gamay kag sweldo so ikaw magabayad ana kay kung ikaw mag-order nya siya magbayad lain man pud kayo na maulaw man pud tanaw di ba. So Super Fam ang ato lang ikakuan sa uban nga tawo kung una siya kung una na siya ni ko kuripot inot ayaw man ang kinabuhi dili man ta na maka-judge niya kay mo man iyahang pag-treat sa iyahang kwarta dili man na compulsory gud nga sila moy atong pa sila librehon ba so dili lang po nato tawon nga nato na sila og dalo no kay murag sakit lang pug ayos ila tawa ilang balatian ba kay ultay mo gani ako sahay magdinalo man pud ko kay kuan lang ba kanang mindset lang nato nga di ta ma-short sa atong budget everyday kay para na ko hiligi kog kaon akong bisyo kaon lang man jud at ang magmahal ng maling tao bisyo na kaon lang jud then all about anang dalo medyo marasutian magtuto usahay pero adil lang pud ako idibdib kay lisod na pud baya ni mag-hold taog ka lait sa sikat so ang ato lang dili lang ta manghilabot ni na anak nila nga dili lang ta manghilabot sa giyon sa nila pag trata nila ang kwarta it's at least as long as maayo lang na sila nimo or wala lang ka ginahilabtan sa imong kinabuhi importante lang ay lang gyud pud palibre di pud ka maulaw nga sige ra kang gilibrehan sige ra kang kapangayo nya sila gamonas muna sabay ko na sila kuan amonas muna bet na pita kwarta kay para maka survive sa ato ang daily life yan na ra sa kasimple di lang nato nga kanisikuan kay dalo ayo kay muni mo na ayaw nga dalo kay man ang kinugihan di ba. So, mura na ako i-share ni ining gamay ang panahon kay medyo ang akong laag nga vlog wala pa jud kay medyo kuan lang kayo kanang sa time na ako god kay whole night magugudi man pwede matulog nya whole day matulog man pud ko na or either makakuan ra ko og time pwede mo kumulaag but sooner lang gyud or na anak ko kapole kay medyo kulang kay karon sa libo makadiop-diop na niya ko pohon mobalik ko kuan sa manuyod sa MOHS kay kato nga amo daghan pa kong ika-vlog jud ato dito akong pamilya sa akong magigkanan so more to siya Super Fam ako ka-share ni ining kadlawo na or ning taknan og salamat sa survive ay do hope nga dili lang mumuwala da Super Fam God bless sa tanan